ang tibuok nga panon kanila. Unsa daig suon, higala, nahuman ang mga langit ug ang yuta ug ang tibuok panon kanila. Og sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang buhat nga iyahang gihimo og mipahulay siya sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan niyang mga buhat nga iyahang nahimo. So igsuon og higala ang Dios di ay sa ikapito ka adlaw nagpahulay. So mao na nga ang amo sab nga gisuon ang Dios gyud mismo kay mo may nag-create sa tao, mo may nagbuhat. So mao na nga di nato basol ang mga Seventh-day Adventist nga nagpahulay sa Sabado or ikapito kay sa Catholic Bible nato igsuon mga higala kuan man gyud kanang Sabado man dito sa Catholic Bible. Unya atong padayonon sa 3. O gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito og nahuman og nagbalaan niini. Tungod kay niini nagpahulay siya gikan sa tanan niyang buhat nga gibuhat og nahimo sa Dios. Igsuon ang iya dayang gibuhat iyang gipanalanginan ang adlaw nga ikapito. Unya nagbalaan siya sa adlaw nga ikapito. So doon na ba'y ato nga makita nga ang ikapito lahi sa ubang adlaw, atong makita diri igsuon nga nag-ingon ang Dios gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito og nagbalaan niini tungod niini nagpahulay siya gikan sa tanan niyang buhat nga gibuhat og nahimo sa Dios. So igsuon og higala, klaro kaayo nga ang ikapito ka adlaw mao'y gipahulayan sa Dios. Unya iyang gipanalanginan, iya sab nga gipahulayan. So iyang gibalaan. So tulo ka dagkong butang ang iyang nahimo mga higala ug mga igsuon nga ang Dios nagpahulay, nagbalaan, nagpanalangin. So nagpasabot nga gikan sa 1 paingon sa 6 ang Dios nagtrabaho. At mabasa sa Genesis 1:1 ingon siya nga sa sinugdan nagbuhat ang Dios sa langit ug yuta. So hantod pag-abot sa ika-unom ka adlaw mao nay gibuhat sa Dios nga naa dito ang mga langgam, tanang mananap, naa dito sa Genesis 1:26 mabuhat po siya og tao. So diferensya ang iyahang pagtan-aw sa iyahang gibuhat nga mga adlaw. Ingon siya sa 31, Genesis 31, og nakita sa Dios ang tanang butang nga iyahang gibuhat og tan-awa kini maayo kayo og dihay kapunon og dihay kabuntagon adlaw nga ika-unom. So igsuon og higala, klaro kaayo nga ang adlaw ika-unom iyang gitawag lang nagmaayo. So dunay diferensya sa ikapito ka adlaw, naay diferensya sa unom ka adlaw. Ang gikan sa unong paingon sa 6, ingon ang Dios nakita niya ang iyang mga buhat nga maayo kaayo. So sa laktod nga pagkasulti, gitawag lang niya maayo ang iyang gibuhat. Pero sa ikapito ka adlaw, doon na siya gipasabot nato nga kanang adlaw pinasahi nga adlaw kay iya kanang gidiskansuhan sa iyang mga buhat. Now, kay kita tao man gyud ta igsuon og higala. Kinsa may ato nga tuhuan, kinsa may ato nga sundon. Nga ang Dios may nagbuhat sa tao. Matod pa niya sa Genesis 2:7, iyang umol ni Jehova nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta o gihuypan niya sa mga buho sa iyang ilong sa gininhawa sa kinabuhi ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. So sa laktod nga pagkasulti nga ang Dios di ay maoy magbuot sa tao kay siya may naghatag og gininhawa, siya naghatag espiritu. Unya gitawag niya
kalag nga may kinabuhi. No muna nga di na nato basta-basta nga mapakyas ang Dios kay silbi utangan na tadaan niya. Utangan na tadaan niya og kabubuton og musupag magaling ta nagpasabot nga dili ta tao sa Dios. Nga naman. Sa Henesis 20 sa Ezekiel 20 bersikulo 12 nagingon ang Dios, labot pa usab ihatag ko kanimo ang akong mga adlaw nga igpapahulay. Unya timaan sa iyang mga katawhan. So sa ato pa igsuon og higala ang iya daing mga tao nahibaw-an sa Dios. Nga naman iyang gitagaan og adlaw nga igpapahulay. Sama sa iya hapon nga gibuhat nga pagka ikapitok adlaw ang Dios nagbalaan, nagpahulay, unya nagpanalangin ang Dios. So mao na igsuon nga gitagaan lang gyud ta sa Ginoo og pabor. Gitagaan ta niya og pabor nga narana natog ato pa po nang tumanon og dili ba kay free will man ang Dios, di man siya mandatory. Dili siya mandatory ang Dios. Kundi iya lang gihatag nato nga katungod sa pagpili. Imo ba dawaton o dili ba nimo dawaton? Ingon siya, labot pa usab gihatag ko kanila ang akong mga adlaw igpapahulay aron mahimong usa ka timaan taliwala kanila og kanako aron sila makailang ako si Jehova ang nagbalaan kanila. So sa ato paigsuon nga kung imong dawaton ang adlaw igpapahulay, imo ka nang kinabuhian, imo ka na nga bakante anang mga panahon na, ingon ang Dios, mao nay timaan. Mao nay ilhanan sa akong mga katawhan. Na ilhanan sa Dios ang iyang mga tao. So na lang ka minuto. 1 minute na lang, no? So adto tas bag-o nga testamento, kani Old Testament man dito sa Marcos 2:27 nag-ingon siya diri nga gibuhat niya ang adlaw igpapahulay alang sa tao. Dili ang tao alang sa adlaw igpapahulay. So importante gyud igsuon nga ato na nga balaanon kay naay lahi nga panalangin anang adlaw ikapito. Mosugot kag sa dili basta gipanalangin na sa Dios. Unya mosugot kag sa dili gibuhat na sa tao. Para nga mailhan niya sumala sa nasulat sa balaang kasulatan. Maglakaw ta, mag-alagad ta niya, ingon siya, mao na ang akong tao. So, dili kinahanglan nato nga supakon ang Dios kay gusto man ta nga makapuyo po ta uban niya. So, ingon niya na ang plano sa kaluwasan. Time is up. Okay. Alang sa affirmative side, alang sa pangutana, 5 minutos. Ngadto kang Brad. Okay, brother. okay, salamat kayo manager. Salamat po kayo Pastor Rojo. Tama ba akong address nimo? Pastor Rojo. Evangelist Rojo. Okay, Rolly. Eli. Eli, sorry ha. Okay, so Evangelist Rolly, salamat kayo sa imong pagburug. Una sa clarification sa ning ako ha. Unsay atong tema ron igpapahulay o ang matuod nga iglesia? Ang ato nga tema akong pamatud-an nga ang 70 Adventist kung nagsimba sa adlaw nga Sabado o maoy original kay base didto sa Dios nga nagpahulay sa adlaw kapito. Wa kay murag na confuse ko gamay kay sa akong nahibaw-an lahi ang topic sa igpapahulay, lahi pod ang pagpabarug sa matuod nga iglesia. Ang matuod nga iglesia mogawas gyapon na naay kinaiya. So okay ra kung magisgot kog sabat ani kay imo manggisgutan. Pwede ra gyapon Okay. kay ang sabat. Pwede ra gyapon pero this is to the beginning of the word. Yes. Ang una na kong pangutana sa imong gisgutan nga pagpabarug mao ang sabat nga imo manggisgutan. Kana bang naa sa napulo ka sugo no sa Exodo 20 bersikulo 8 hangtod sa 10. Giklaro ba diha nga kanang ikapito 7th day of the week o Saturday? Sumala sa atong makita bisan sa kalendaryo ato nang matanaw diha sa kalendaryo nato karon nga ang ikapito mao nay gitawag og Sabbath day.
Oh, salamat Pastor Eli no. Ang akong pangutana Exodo 28 ngadto sa 10. Unsa man ang gihisgutan gyud diha? Unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay o ikapito ka adlaw semana? So kung naghisgot man og ikapito ka adlaw, meaning to say nga whole week kay ikapito man. Okay. Sa to pa, sa usa ka semana mapahulay gyud ang tao sa Dios. Unya ibutang po niya sa adlaw nga ikapito kung Sabado sa ato karon nga kalendaryo. Okay. Sa akong pagbasa, giingon sa maong tudling nga unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Wala maghisgot og ikapito ka adlaw semana. So saan nimo pagtubag ana nga imo man gi-specific yun nga ikapito ka adlaw semana kay lahi man gunang ngayon kag unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay ug ngayon kag ikapito ka adlaw semana na ikapito. Yes. Tungod kay we are worshiping ang and the seventh day of the week, no? The seventh day of the week mo na pagpahulay sa mga Sabadista. So nagpasabot nga nagtan-aw mi sa magbubuhat ni ng kalibutan nga nagpahulay siya sa adlaw nga ikapito unya. Doon na siya gipakita nga kanang adlaw specific ng adlaw nga iyang ipanalanginan, iyang gibalaan unya iya hapon nga gipahulayan. Okay, pwede na akong basahon. Okay. Okay, giingon diri. Sinumdumi ang adlaw nga igpapahulay ug ilha kini nga balaan. Magtrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw apan ang ikapitong adlaw mao ang adlaw igpapahulay nga gigahinalang kanako. O wala hisgot diri og first day of work no giingon ra unom ka adlaw trabaho kamo apan ang ikapito mao ang adlaw igpapahulay. Wala magingon ikapito ka adlaw semana. So moyon ba kanako nga ang igpapahulay di ay base diri sa atong gibasa mahimong matunaw og bisag unsang adlaw kay pwede magkapanitan mo sugod kog Lunes ang ikapitong gitumbok Domingo. Pero kung sugod po kag Domingo mo ikapito Sabado pod para sa atong Jewish Sabat. Mo yun baka sa akong interpretation. Sa ako nga pagtan-aw din ha kanang giingon bitan niya sa katapusang bahin nga alang kanako. So meaning to say nga ang bot ipasabot sa Dios nga kanang iyang gihatag sa ato mo to ilahanan si ang tao. Kay na mag-iskot niya alang kanako. Okay. So, unsay imong sige okay na lang biyalan sa nato na no. Ang Usias 2:11 naghisgot og pagpahunong. Dunay tagna nga pahunongon nga naghisgot og mga piyesta no sa karaan ug giapil pod mga igpapahulay. Oh. Dili ba ang igpapahulay diha nga kanang weekly sa mga Hudiyo na apil na sa gipahunong? 1 minute more. Kanang giingon din ha kay tulo man guni ka adlaw nga ipapahulay na gitawag dito iyang Sabado iyang ipapahulay inyong ipapahulay akong ipapahulay mao nang gisgutan sa Exodo 20 bersikulo 8 nga nag-ingon dito nga ang akong ipapahulay sumo na nagpadayon. Buti may pasupot Brother Eli nga ang ikapito ka adlaw sa semana nga igpapahulay wala na siya maapil sa gipahunong. Correct. Asa mabasa sa Biblia nga ang ikapito kaadlaw sa semana nga Saturday wala na siya apil sa gipahunong. Yes, kaya ato man ang magbasa gud kay lamnas na pulo ka sugo. So ang gitawag og inyong adlaw ipapahulay nagpasabot ka na nga katong sa mga doon naman po yung mga halad sa una pista sa kanang mga tuig. Okay, time is up. Alang sa pagpangutana, cross-examination, ang 10 minutos itong ihatag sa pagganigar, sa pagpamatuod, sa affirmative side. Salamat kayo so brother manager no sa pag-moderate aning among discussion ni Brother Eli Rojo. Okay, salamat kay sa imong barug ug sa imong mga tubag, Brother Eli no. Ang tema nga atong gihisgutan mo ang pagkatinuod sa Seventh-day Adventist nga iglesia ug ang gihisgutan sa akong opponent o amigo nga kaatbang karon
ang pagpabarog sa kanang Sabat tuig papahulay nga Sabado, nakasabot ko sa iyang punto nga iyang gipamatud-an nga tinuod ang Seventh-day Adventist tungod kay nagtuman anang ikapito ka adlaw semana nga Sabat ay giisgutan diha sa Sugo. So bueno atong sundan na, no? Una, dili siguro po ko mosimang tema kung moingon ko unhan ako ni nga di sa ko mo diretsog hisgot, no, sa ikakanang Sabat tungod kay ang tema gyud specific mahitungod man sa matuod nga iglesia nga gipabarog sa akong igsuon nga mao nang Seventh Day, no, Seventh Day Adventist, no. Unang punto nga akong hisgutan mao nga sumala sa akong nabasa diha sa kasaysayan ang Seventh Day Adventist nagsugod na niadtong 1844 ni Ellen White, mo na siya prime mover. So ang akong pagsabot niya na kung tinuod ang Seventh Day Adventist ngano nga giingon man diya sa mga referensya nga didto na nagsugod ni Ellen White, gani na ubang mga referensya gani nga before ni Ellen White napagadito si Miller o kinsa patong mga personahe nga nag-introduce anang Seventh-day Adventist nga nag-emphasize niya nang ikapito ka adlaw sa semana. Pero kadtong kang Miller sa akong nahibaw-an amang mga tagda ni Miller nga wala matuman, medyo na discourage tong ubang mga followers o salaktod ang giilan na nilang prime mover o nagsugod sa ilang kapunungan mao si Ellen White. Mao na ang napatik na karon nga nailang founder mao si Ellen White niadtong 1844. Dili ako makatuo niini tungod kay para nako ang matuod nga iglesia nagsugod man niadtong unang siglo 33 AD. Sa pag-ingon ni Kristo, Pedro, tukuron ko ang akong iglesia si ibabaw sa bato, sumala sa history niadto ng unang siglo niya nasulti. So dili niadtong 1844. So mao na makaingon ko nga dili na mao ang iglesia gyud nga gitukod ni Kristo. Karon kung atong gamiton ang argumento nga tungod kay nagtuman sa Sugo, granting kanang Sabado nga ikapito ka adlaw semana mao gihapon na ang adlaw sa panagsimba lang sa mga Kristiyano. Pananglit kong ako pod, no, magtukod ko og pundok nganlan po nako Seventh-day Adventist or any ngalan ba nga kanang nas Biblia, pananglit tawgon nako pod og iglesia sa Dios kay naama po mabasa sa Biblia. Then mupahulay po ko og kanang Sabado base po diha sa Biblia kay mabasa man po ng Sabado nga mao managod ang Jewish Sabbath. Pananglit og tumanon ako na nya matinuod na ba tungod kay nagtuman ko sa Sugo? Dili siguro kay ang tinuod nga iglesia kinahanglan historically didto gyud nagsugod sa unang siglo ni Kristo. So mahimong sakto ang akong pagtulunan, pero sa pangutana kinsay nagsugod dili si Kristo kay ako man. So bisan pa siguro og uyunan nato nga sakto ang gipabarog sa akong kaatbang, akong amigo, dili gihapon niya ma-establish nga tinuod ang pundok nga iyang gibarugan kay basis kasaysayan wala man na magsugod ni Kristo. Didto man na nagsugod ni Ellen White. Gawas na lang siguro og inigar niya ning napatiks kasaysayan nga didto ni Ellen White. Mr. Moderator, nago objection. Okay, objection. Excuse lang, wala ko naghisgot og Mrs. White. Okay. Yes. Padayon. Wala pud sa rule, no? Wala tay rule nga gipirmahan nga dili pwede ko makahisgot ni Ellen White. Then ikaduha, Seventh-day Adventist murag natunong ra siguro moderator kay Ellen White is giilang prime mover sa Seventh-day Adventist. Ug mo na iyang gipabarog. So may katarungan siguro nga mahisgutan nato. Sige, go ahead. Okay. So mao na igsuon no Brother Eli nga pasensya kung para nimo ni simang ko sa tema, pero para nako ako ni simang kay matuod nga iglesia man. So di gyud malikayan nga bisan sa korte ato gyud ang examinon ug asa na nagsugod, no. Pangutanon din ta sa abogado nga o mao na kinsa may prime mover na natural ako mo pabarog isip negative side dito na ni Ellen White, wala na ni Kristo. So trabaho nimo unya pagtubag ana nga imong ipabarog nga dili si Ellen White mo gisugod ana, no. Kaya ako mo barog gyud ko nga si Ellen White mo prime mover anang Seventh-day Adventist mo na makaingon ko nga dili na tinuod nga iglesyang gitukod ni Kristo. So karon mo balik ta atong hisgutan nimo pagpamatuod nga ikapito ka adlaw semana nga mao kanang Sabado. Ako dili ko musupak nga ang Jewish Sabbath Sabado gyud kay ang ilang gipili nga adlaw sa trabaho, unang adlaw sa trabaho mao man ang Domingo, mao na ang ilang ikapito, mao ginang Saturday kun ikapito ka adlaw semana. Pero sa Bag-ong Testamento go naghisgot og laing adlaw sa pahulay. Nasa Hebrehanon 4:8 nga laing na kunong adlaw. No, sa Hebrehanon 4:9 nag-ingon nga naa gihapoy pahulay
Mo nang kami sa Katoliko moingon nga sayo po nang giingon sa Iglesia ni Cristo nga wala na kuno ipahulay. Pero kaming Katoliko naa gihapon, pero sa Hebrehanon 4:8 lain ng adlaw. Mo nang diskubriho na to atong masabot diya sa Buhat 20 bersikulo 7 nga alang sa mga Kristiyanos ang Domingo na ang adlaw sa panagtigom sa pagsimba, kay diya sa Buhat 20 bersikulo 7 nagkatigom sila, nagkomunyon sila og base sa atong nabasa mga referensya kanang komunyon gani buhat sa pagsimba. So kung ang Sabado gipadayon na sa mga Kristiyano nganong wala na matunong og Sabado kanang Buhat 27 nga ilang panagkanabang pagsimba. Hinoon dunay teksto ana nga referensya moingon nga Sabado kuno na, no? Tungod kay Sabados gabi ina sa atong pagrekon ron. Pero base sa atong pagtuon, atong gamiton nga pagrekon ana kadtong pagrekon sa panahon gyud nila sa mga apostoles nga muusub ang laing adlaw diya sa kanang 6 to 6 sunset to sunset. So kung ibase nato pagrekon ana kato matawag to siya og unang adlaw semana na gawas sa atong pag-style ron sa pag-usub og adlaw mayon tag Sabados gabi. So atong gamiton ang ilang pagrekon sa una mo na nga unang adlaw semana gyud ang Buhat 20 bersikulo 7. Unya dili lang kana nga instance nga nagkatigom ang mga kinunan sa adlong Domingo katong Juan 20 bersikulo 19 katong nabanhaw si Kristo, nagpakita ang atong Ginoong Jesucristo adlong Domingo. So kon espesyal sa panagtigom gihapon kanang Sabado nganong gipili niya ang Domingo nga mo pakita siya sa iyang pagkabanhaw, no? Kanang Juan 20:19. Unya naa sa pagkasunod Domingo sa Juan 20:26, Domingo gihapon siya nagpakita. So atong masabot diha, no, kay ang Biblia dili man litra por litra ang tanan na may masabot o implied. Hebrehanon 4:8 lain ng adlaw. Masabot nato Buhat 20:19 nga nagkatigom ang mga tinunan, 26 pagkasunod Domingo sa pagkabanhaw ni Kristo pakita na pud siya, og ang among gisaulog ron sa Katoliko Pentecostes puros na Domingo. Mao na nga Domingo na ang adlaw nga panagtigom alang sa mga Kristiyanos. Pinadayag 1:10 naghisgot si Juan nga nadiha kuno sa espiritu o nagsimba sa Ginoo sa adlawng Domingo, ug base sa kasaysayan si Obispo Ignacio tinun-an ni San Juan matud pa niya kanang adlaw sa Ginoo diha Domingo base sa akong pagtuon. So mao na napabay time. Okay, musinyas ra man siguro ang manager. 1 minute mo. Okay. So dinhi lang siguro taman ang akong pagnigar sa imong gipamahayag o andam na ko sa imong pangutana. Okay, atong ihatag 5 minutos alang sa cross-examination sa affirmative side, sa ginigar sa negative side. Go ahead. Okay. Kini bang Hebrehanon, brother? Kini bang Hebrehanon kung i-complete nimo siya sa pagbasa nabay Domingo? Litra por letra wala. Pero masabot kay lain namang adlaw. Kung mayong giglaing adlaw, ato dayong diskubrihon og unsa na mo nang makakutlo taglaing bersikulo gyud. Sa ato pa ang sa imong pagtuo karon wala na ang adlang papahulay. Naa gihapon kay sa Hebrehanon salamat. 4:9 una nga sitas ana o ang kuanan ingon na nga naa gihapoy pahulay. O sa laing termino naa gihapoy Sabado. Pero So, kanang Sabado diha pasabot pahulay, pero lain ang adlaw matud pa sa bersikulo 8. So mo na i-diskubrihon natong unsa nga adlaw na. So uyon ka o so pagka nga nagingon ang Dios nga ang iyang katawhan nagpadayon sa pagbalaan sa adlaw papahulay so malas 9. Naa gihapoy adlaw sa pahulay, pero bersikulo 8 nagyon lain ng adlaw. So mayong gig lain ng adlaw, So, diskubrihon at di nagyon na ikapitong adlaw semana. Salamat. Ang ako nga gipahayag wa ko naghisgot ni Mrs. White. Ang ako gihisgot diha ang the beginning of the word nga ang ning pahulay ang Dios. So mao na nga ang Dios mo'y naghatag sa ang akong pangutana karon nimo. So pakon ba nimo ang Dios o uyonan ba nimo ang Dios nga nagpahulay sa adlaw ikapito? Dili ko musupak ana kay mo man gyud naa sa sugo unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay, pero So dili salamat. dili specific Okay, nga ikapito okay. ka adlaw semana. Ikapito ka adlaw human Salamat. sa unom ka adlaw nga pagtrabaho. Ang Domingo pwede matunong ana kung musugod og Lunes. So atong i-repeat pagpangutana dyan para ma-clarify sa naminaw. So pagka ba uuyon ka nga ang Dios nagpahulay sa adlaw ikapito? Muuyon ko sa ikapito, pero musupa ko salamat. kung i-stricto nga ikapito ka adlaw semana. Kay lahi ng ikapito ka adlaw semana og moingon lang kag ikapito. Og moingon lang ikapito lang pwede yung sa tanang adlaw sa semana pwede mahimo ikapito.
ang atong gisgutan nga ang gipahulayan sa Ginoo. Ang gipahulayan sa So, Ginoo ikapito ka natuman- adlaw. Natuman sa kadlaw nato karon kay bisa sa atong kalendaryo ang ikapito Sabado man gyud. Unya ang naunang adlaw Domingo man gyud. Bisag unsa na to pagbasa, ang akong pangutanay mo, pwede ba nga mabasa nato ang Mateo 28:1? Okay ka kung atong basahon? Pwede. O sige, salamat. Ako- Ikaw gi ako, mabasa eh. kay imo man tubag. Sige, thank you. Sige, tayo lang ha. Mateo 28, Versikulo 1. versikulo 1. Okay, yun lang. Yan na. Unya, milabay ang adlaw nga igpapahulay. Sa pagkakaadlawon sa adlawng Domingo, si Maria Magdalena ug laing Maria nangadto aron pagtanaw sa lubnganan. Okay. So sa ato pa, ang ilang pag-adto dito ni Santa Maria dili to simba, tan-aw ra sa lubnganan. Kung Uyon ka na. sa bersikulo 1 dili mabasa nga nagsimba sila, pero kung So, idayon ang nato sa bersikulo 9 Ang ako basahon. ang ako kung mabasa gipamutan na sa din imo, natin. Brad, kay imo magipadako ang naunang adlaw kung Domingo nga maigsisimba. So the important things nga atong makutlo diha nga ang ato nga mga santa ba may adto sila dili pagsimba pagtan-aw lang. Uyon ka na. Uyon ka na, brother. Na ay pagsimba akong kato bersikulo 1 na Lagi. sa bersikulo. Uyon, Pwede na ako uyon. basahon eh. Uyon ka na. Mo Nga may adto sila aron dili las ko pagtan-aw. mauyon nga wala sila magsimba. Kay unang-una wala pod giingon diri nga wala sila magsimba. Gani kung atong ilahos pagbasa, mabasa nato nga gasimba sila sa adlong Domingo. Akong basahon diri sa 9 giingon, unya sa kalit misugat si Jesus kanila og mingon ang kalinaw maguban kaninyo. Miduol sila kaniya og mihikap sa iyang mga tiil ug misimba kaniya. Kasi sunod. Basa dayon. Si Jesus mingon kanila, ayaw kamo kahadlok, adtua ang akong kaigsuonan ug paadtua sila sa Galilea, didto makita nila ako. So mabasa ato pa, diri nga nagsimba. Nagpasabot ang akong pangutana nimo, kining Galilea simbahan o dili? Lugar. Lugar. So sa ato pa ba'y simba? Na Ba'y simba? na adri Ingon man si Jesus nga ato ako dito sa Galilea. Ako nguspo na bersikulo 9 unya sa kalit Oo. misugat 1 minute more. si Jesus kanila og mingon ang kalinaw maguban kaninyo, miduol sila kaniya og mihikap sa iyang mga tiil og misimba kaniya. Oh, unsay ingon niya di tindog kay magkita ta sa Galilea. So uyon ka na og supa ka nga may simbag Domingo. Sumala sa akong gibasa diri pagkakaadlawon sa adlawng Domingo ni nahitabo ning giingon nga ang kalinaw maguban kaninyo, miduol sila kaniya og mihikap sa iyang mga tiil og misimba kaniya adlawng Domingo. Yes, simba pero yun siya tindog kay magkita ta sa Galilea. Siguro ang imong question Dili, simba man. complete sentence ba na no? Kay pag nagwagat biya sa dalan na kung imong tan-awon, imong basahon ng one paragraph. Okay, time is up. Alang sa kaning ni ang gitawag og cross examination sa affirmative side sa pagnigar, pagsupak sa negative side. Anita karon sa rebuttal ni Pastor Eli Romo. Last man ko siya. Okay, rebuttal ka. Sa last man ko. Last na ka. Kay affirmative man ko. Affirmative. Siya may sa rebuttal siya. Uma naman ka. Yes, siya may sa ako may away sa rebuttal siya may una. Dili, ikaw may una magka nag-present, then gi cross examine ka. Oo. Dayon, Balik na po niya. dire na pud ka, siya na pod. Oh, Ala sa pagnigar. kuan mo gud siya sa amo dire nga pag Sa may pumagi. The first kuan speaker muna yung last speaker na po siya sa rebuttal 5 minutes kuha. Ano sa may mga na ron. Ang Kajud lang. nagkasabot man ta nga siya Dili. may una sa rebuttal, ako awahin. Dili. Wala pa may summary. Oh, wala pa man. Balik pag ako man to, din question ka, balik na po nimo. Oh. Balik na pod. Sa to pa to stand ta. Murag mahulog ngayon ano. To stand. Oh. Oh. So another na po continuous Oh, to continuous. kuan express. Mm. Sige, salamat. So mga igsuon, I think rebuttal na to. Kanya mura din ni siya og official gini nga debate kay mo barog man tag usab. So salamat kayo.
Basta ang ato nga igsuon naghisgot siya og Mrs. White, pero ang akong gisgutan kanang naas Biblia kay until now wa kay mabasa Mrs. White diri sa balaang kasulatan. So akong gibisa atong magbuhat sa langit ug sa yuta nga ang nagbalaan sa ikapito ka adlaw ang Dios Amahan. Unya dili ni siya mawala hangtod karon sa ato nga panahon sa mga Kristiyanos kay dinhi sa Hebrehanon atong tan-awon 4:9 ninyo na nagpabilin pa day ang usa ka adlaw nga igpapahulay kung kapahulayan alang sa mga tao sa Dios. So tao lahi ba specific nga pagkasulti nga tao sa Dios. Now gusto man tang mahimog tao sa Dios igsuon og higala, so muna nga ato gini siya nga batnan kay kana gud para maguna sa tao kanang adlaw nga igpapahulay, no, para sa tao na kung adlaw nga Sabado. Unya kung imong tan-aw na diri sa tong giingon nga na simbag Domingo, suri kayo sa Biblia nako diri sa King James nag-ingon din nga kung atong basahon sa kuan 28 bersikulo 7 nag-ingon dito, og dumali kamo pagpanglakaw og suginli ninyo ang iyang mga tinun-an nga nabanhaw siya gikan sa mga patay og tan-awa moadto siya nga magauna kaninyo sa Galilea. So nagpasabot igsuon kay kanang Galilea, I think murag lugar na siya o siyudad ba na siya, no, kay wag-una sa Ginoong Hesus dito nagpasabot nga wa gisimba, wa gisimba sa 9 atong basahan ug tan-awa si Jesus misugat kaniya og miingon kumusta kamo, og sila miduol og ilang gigakus ang iyahang mga tiil og ilang gisimba siya. Og sa Jesus miingon kanila, ayaw kamo kahadlok, lumakaw kamo og ingnan ninyo ang akong mga kaigsuonan sa pag-adto sa Galilea og didto igakita nila ako. Sa tupawa gisimba igsuon kay si Ginoong Hesus man mismo ang ilang gigakus ang tiil. Unya ingon mas Ginoong Hesus nga tindog o dayon moadto ta sa Galilea. For example, kung naisimba atong panahon na mingon siya nga moadto ta dito sa sinagoga o dito tas balay alampuanan. Galilea mi ang giingon igsoon gi-address niya. So nagpasabot nga nagpabilin unya sa Hebrehanon 4:8 naghisgot siya laing adlaw kay nga usab-usab ya ang ato pong kanang pizza pagka another week lahi na pog pizza, so laing adlaw nga igpapahulay ambot ipasabot. Dili kay ingon nga nawala ang adlaw ipapahulay igsuon kay bisan gani sa Isaiah 66 bersikulo 22 atong basahon naaghapoy simba dito sa mga katawhan sa Dios dito sa langit. Sa 66 sigala sulay kuno og basa pod ang inyong Bible. Isaiah 66 bersikulo 22 magsugod paingon og 23. Kung naa po mo Bible diha igsuon higala sulay pa ninyo basa, no? Ug wa po Bible is palihog lang po kog lista nga aron po nato makita og unsa ka tinuod ang ako nga gipamatud-an karon ining kahaponon. Nag-ingon dinhi sa 22. Kay ingon nga ang mga bag-ong mga langit ug ang bag-o nga yuta nga akong pagbuhaton magapabilin sa akong atubangan miingon si Jehova. Mao man magapabilin ang inyong kaliwatan ug ang inyong ngalan. Ug manabo nga gikan sa bag-ong pagsubang sa bulan hangtod sa usa, gikan sa usa ka adlaw igpapahulay hangtod sa usa, ang tanang mga katawhan manganhi aron sa pagsimba sa akong atubangan miingon si Jehova. So nagpasabot igsuon nga sa bagong langit, bagong yuta, wa gid na usab ang adlaw nga igsisimba. Kay si Jehova may nagsultian mahanabo. Nagpasabot nga di kini mailisan igsuon. Mahanabo nga gikan sa pag-ong pagsubang sa bulan. So ang atong pamatuod gikan sa pagsugod sa adlaw igpapahulay, gikan sa pagbuhat sa Dios, gikan sa unom ka adlaw hangtod sa ikapito. Unya ang ikapito ka adlaw lahi ang paghatag sa Ginoo og panalangin. Ingon siya, akong gipanalanginan, akong gibalaan, akong gipahulayan.
So nagpasabot igsoon nga kana dili na mailisan sa Dios. Kay nag-ingon siya sa Deuteronomio 4 bersikulo 2 nga ang Dios ug unsa iyang isulti di na mausab. Deuteronomio 4 bersikulo 2 kay ang Dios di siya magbakak. So mao ni igsoon nga nagpadayon kini unya walay Mrs. White nga imo mabasa sa Bible. Ha? Kung naa man gani Mrs. White nagpasabot nga gisakyan lang na niya pero sa iya na nang komentary. Okay, 1 minute mo ra. So mao nga dinhin ining dapita sa Hebrewano 9:27 mingon siya nga mobalik sa Ginoong Hesus dili ilabot sa sala kundi pagluwas hinuon sa matinguhaon nga naghulat o nagpaabot kaniya. Mao na higala igsuon nga ang Seventh Adventist nagpasabot nga dito na mo gikuha nga ang among founder ang Dios Amahan dili ang tao nga gibuhat sa Dios. Oh. Kay ang Dios man gyud ang amo nga gitutukan dili man kay magkuha mi og mga standard referensya. Ang among gitan-aw ang Dios nga nagbuhat sa langit sa yuta og ilisan niya bag-ong langit, bag-ong yuta, ilisan po niya og mga bulan, pero maorag hapon ang adlaw pawalay. Sumala sa Isaiah 66 bersikulo 22 ug 23. Okay. 5 minutos sa negative side sa imuhang aliribatal. Okay. Ang akong unang pangutana, Brother Eli, ang may tungod sa imong komentaryo nga wala maghiskot og Mrs. White ya sa Biblia o wa pa nimo hisgutin na sa imong pagpabarog tinuod og relevant sa topic man tungod kay siya man gud ang giila ninyong propeta tinuod ba nga propeta siya alang kaninyo? Sumala sa akong gihisgutan karon wala ko naghisgot og Mrs. White propeta kay mugawas naman sa tema. Another na po na siya nga tema unya. Oh, No? okay. Kay ang akong big subject diha mao man ang Dios Amahan nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. So, mo yun ba ka nga appeal gyud sa tema tungod kay si Ellen White sa akong nahibaw-an propeta man sila alang kaninyo nya matuod nga iglesia man ang atong gisgutan so nasakop siya na appeal sa tema kay ato ang man akong tubag examine. brother, another na po na explanation no about the prophet dili kay ang ato karon pamantay hisgot og prophet ang atong hisgutan karon ang pagkatinuod sa adlaw nga balaan adlaw nga ipapahulay kay kung maghisguta og prophet another na sabna nga sa kuan tema. Oh, okay. Kung mo cross examine gud ta sa katinuod sa iglesia kinahanglan ato gyung hisgutan kung kinsay prime mover ana. Oo. So, So, I think- sila ilang nga bahin, Oo. pananglit mag-continuous ta ani, pwede ra pud maghisgot ka nga pamatud-an nimo nga ang Katolik mo ay tinuod nga iglesia. So negative sab ko diha. Nagimog lain topic. Mahimot taglain topic. Sige. So atong kuano na. Karon ang Hebrehanon 4:8 nga ingon lain ng adlaw. Nagingon ka nga ikapito gihapon sa kadlaw sa semana. Bot bay pasabot nga kanang buhat 20 bersikulo 7 wala gapahulay ang mga tinun-an diha. Work din na siya sumala sa giingon sa Ginoo. Ang akong pangutana, buhat 27 nga naghiskot og unang adlaw sa semana nga Domingo. Buhat ba na imo ipasabot nga gatrabaho sila diha kay alang kanimo dili man pahulay ang Domingo kay Sabado man gihapon. Buhat ba ipasabot nga kanang buhat 20 bersikulo 7 gatrabaho sila o gatrabaho sila anang buhat 20 bersikulo 7 o wala sila magsimba anang adlaw? Salamat. Niya ang akong tubag, brother, no. Nagingon dire. Genesis 1:1 sa sinugda nagbuhat sa gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang yuta. So nagpasabot nga the first day of the week ang Dios nagtrabaho. So ang mga apostoles gatuon gyapon na siya kay ato mo mabasa si Pablo sa buhat 13 bersikulo 14 ug 15 nagpahulay sila sa adlaw Sabado. Pag abot nila sa Antioquia, akong tubag si Apostol Pablo miadto sa sinagoga ng lingkod sila og nagpahulay. Sige. Wala tayo 3 minutos na lang na ibilin. Then katapos na lang pangutana. Ang akong pangutana, brother, dili tong sa Genesis kun dili buhat 20 bersikulo 7. Nag-ingon ko nga kanang buhat 27 imo bang buhat ipasabot diha nga gatrabaho sila kay adlaw man ng Domingo kay matud pa nimo ang pahulay kana ramang yung ikapito ka adlaw nga Sabado kay ako mo gigamit ng buhat 27 nga Domingo nga nagsimba sila kay gakomunyon kay base sa akong nakatunan nga kanang pagkomunyon buhat sa pagsimba na.
So kung moingon ka nga dili pahulay ng Domingo, buot ba yung pasabot nga gatrabaho sila anang adlaw, adlawng Domingo, buhat 20 bersikulo 7. Sumala sa nasulat sa Bible, ang akong tubag, ang Dios nagtrabaho gyud sa adlaw nga nahunang adlaw simana unya. Sirado po ang simbahan sumala sa Ezekiel 41 bersikulo 1. Okay. 46. So, doon na 2 minutos na ibilin. Ato ihatag lang panapos nga to kang Pastor Eli Romo. Go ahead, Pastor. So dinhi mga igsoon ug mga higala gud wa gyud nagahiskot og lain nga adlaw papahulay kay wa pud i-mention nga mao nang adlaw. Pero ang nagpabilin ingon dito nga ang mao gyud nga maong nagpabilin ang adlaw gyud nga ikapito kay kung atong kung tan-aw dinhi sa Ezekiel no 46 bersikulo 1 mao kini ang giingon ni Ginoong Jehova hanggang haan sa kinasuluran sa mga sawang magalantaw paingon sa sidlakan pasirhan sa unom ka adlaw og igbubuhat pasirhan sa unom ka adlaw nga igbubuhat apan sa adlaw nga igpapahulay kini pagabuksan og sa adlaw nga sa bag-ong bulan nga kini pagabuksan. So mao na igsuon nga nag-ingon ko nga close gyud ang simbahan kay sirado man ya pagkaadlaw matud pang propeta Ezekiel pagkaadlaw nga ikapito abrihan ang simbahan. So work day ginang adlaw nga nahunang adlaw semana kay ingon mas Ginoong Hesus sa dihang gigakos ang iyang mga tuhod gigakos og gisimba ingon siya nga tindog og maadto ka sa sinagoga sa Galilea. Nagpasabot nga way simba ato igsoon kay magkita naman sila sa Galilea. Kung naay simba dumingon siya nga tindog kay magkita ta dito simbahan. So nagpasabot nga nagpabilin matud pa ni Ginoong Jehova nga Dios nga nagbuhat sa langit yuta ingon siya nga sukad pas pagtukod sa kalibutan niya maghuon niya maura gyapon ang iyang mga katawhan muanha sa iyang atubangan aron sa pagsimba. So mao na igsoon og higala nga ato napamatud-an napabarog nato nga ang adlaw ikapito mao na gisimbahan sa aton Dios mao na gipahulayan unya iyang gibalaan. Unya sa unom ka adlaw from 1 to 6 nag-ingon siya nga maayo kaayo ang akong nakita. So nagpasabot nga one ani panalangin gitawag lang niyang maayo from 1 to 6. Pag abot sa 7 doon na nailahi kay iyang gibalaan, iyang gipahulayan, iyang gipadalanginan. So unya gibuhat na niya para sa ato gyud. Ingon siya nga ang adlaw ipapahulay gibuhat para sa tao. So narana nato pahulay ta na og dili ba. Kay naman tay mga rason. Pero after niining atong mga pangatarungan mo abot ra gyapon nga mga tubang ta sukmanan sa Dios. Okay. So time og si Pastor Eli Romo sa iyang pagbumatod og ang pagsupak pod sa negative side sa tuang kasama dinhi karong hapon na. Unya ang imuhang tema Pastor Eli Romo ug na naman siguro to sa gawas wa pay nakaduso diri og kinsa imong schedule. Ayahan ang tema. Sige, ato na yung paaboton unya ko na mahidangat ato. Salamat kayo. Okay. Mo-break tag ka, Jot. Alang pod sa pag-preserve to sa muduga nga mo bat-bat po din sa ato ang sangka sa katarungan. Radyo mo nationwide. Ni Ana, ang bagong Heaven Economy Baby Diaper. Taas kalidad na, presyong barato pa. Kapa ka ng kapa, sana di mahal. Kapa ka ng kapa, sana may pera pa. Itigil na ang kakakapa dahil nandito na ang new Heaven Economy, ang baby diaper na abot kaya. High quality diapers for only $4.50. May Blue Lock core for quick absorbency. Wala nang kapa-kapa kay baby. Wala na rin kapa-kapa ng bulsa. New Heaven Economy, high quality sa presyong $4.50. Walang kapa-kapa. Heaven Economy Baby Diaper. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. $4.50 is the SRP per piece of Heaven Economy Small by Force. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Di biro maging nurse, dapat marunong sa sakit at marunong mag-alaga
alaga, yun bang may malasakit? Kaya pagdating sa bath soap, hanap ko tulad ko, lalo't may pamilya ko. Kaya ang gamit ko, Shield Bath Soap. Galit ito sa sakit na dulot ng germs. May antibacterial na pareho ng sa leading brand. At may malasakit sa skin dahil may Shea Butter Moisturizer. May malasakit din sa budget dahil super affordable. Kaya naman recommended ito ng Philippine Nurses Association. Shield galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Rain or shine sale promo at ProSight Optical Incorporated, the professional eye care provider. Avail now with 100% sun and computer protection, single vision, complete eyeglasses for only 845 pesos. Multi-coated lens na, free modernized eye examination, and free frame and accessories. ProSight Optical Incorporated. We have complete varieties of quality lenses and signature frames to choose from. ProSight Optical Incorporated, ang maalagaron o maabi-abihon pa nga optical. Visit us now at our Dipolog branch located at Quezon Avenue, corner Mabini Street, Barangay Bara, Dipolog City, with telephone number 065-212-9502. Basta Floorwax, Starwax. Abay, misis, ating pag-usapan Floorwax na pinagkakatiwalaan. Starwax, kintabay to the max. May waterproof formula, kaya mabuhusan man ang tubig, kintab pa rin ang sahig. Starwax,